atong mga Gospels, no, beginning sa ato ang novena sa atong Misa di Gallio, na ay mga tawo nga gipang-mention. No, kinsa maning mga tawhana, no, ang Davidic line, si Manoah na na-mention, si Isabel, si Zechariah, no, si Jose, na-mention silang tanan. So sa ato pa ang pilangga kamay gisunan, ang pag-anhi nila sa kalibutan nagdala og unsa man. Unsa ang ilahang pinaka-sense of mission o ang ilang sense of purpose. Mabitaw na ikanta nga miingon, nung isinilang ka sa mundong ito, laking duwa ng magulang mo, at ang kamay nila iyong ilaw. Bala yung basta pinakurog, no? At ang nanay at tatay mo'y di malaman ang gagawin, minamasdan pati pagtulog mo, etc. No? Kamu na'y bahala masumpay. So, my dear friends, if you're going to contextualize this in our own context, ilabi na gayod ang mga tao ipang mention sa atong gospel, kita, pautan ay imong kagalingon. Unsa man ang imong purpose or sense of mission o sense of purpose nganong niamanta sa kalibutan. No? Ate Arlene, nga taga-Pahumay, unsa man ang imong purpose nganong niaka dinhi sa kalibutan. Di ba? Ate Jenny, na nag-celebrate siyang birthday, kahapon mo siguro to, unsa man ang atong ang imong pinaka-sense of mission o sense of purpose. So kitang tanan, no, naatay mission. Saan ba sige pang mention, no, dinhi sa ato ang gospel karon, gi-mention ang pangalan ni Zacarias, no, na-mention ang pangalan sa uban ni Juan. Unsa man, again, ang ilang pinakatubong sa ilang kinabuhi. That is why, my dear friends, again and again, ang ato bang by virtue of our own baptism, ang atong magpag-anhi, sa tinuoray ba, atong gi-perform, ang atong giingon nato nga shared mission diha ni Kristo. So therefore, ang birth nila, dako kayong tabang. And of course, sa pag-abot ni Kristo, mao'y giingon nato nga summum bonum sa Latin or ultimate good. Siya na gayon ang pinakanindot nga miabot sa atong kinabuhi, sa history, no, sa katawhan. Si Jose, for example, no, ang iyang pagbisita, no, sa pag-journey nila padulong kang Elizabeth, for sure, ningkuyog si San Jose kaniya. Kay siya, giprotektahan niya, gikuyugan niya sa journey si Mother Mary. So wala siya left out actually, no? Although ang nasa picture perme si Mother Mary. Kung ikaw, for example, minyo, no, or mabdos, musugot baka nga ikaw ra mula ka usa mag-inusara. Dili gyud. Naa kay kuyog, no? And number one ana nga kuyog, no, sa atong ni Mother Mary, ang iyang pangasawuno, no, iyang bana na consider nga bana nga si Jose. Muna nga sila, actually, moadto, sila ang mikuyog didto pagbisita ni Elizabeth. So, my dear friends, birth, B-I-R-T-H, naani siya'y kahulugan. Ang tagsa-tagsa nato kapag anhi, nindot kaayo. Ang tagsa-tagsa nato kapag anhi sa kalibutan, mo bitaw, pagkaanak nato dinhi, kinsa man ang mga nalipay sa atong presence. Of course, ang ginikanan. Number one na ang nalipay. Kung sila wala malipay sa imong presensya, then walay sayop, no, ang ilang gianak. Ang sayop naa nila. Amen. So, mga friends, birth, letter B, ang pag-anhi nato sa kalibutan, letter B, bonum, sa wikang Latin, good
nindot kaayo. Pero what if, kung makaingon ta nga, mapredict na to, what if lang, of course, di ba yung ta makapredict, kaya ang tanan, gikan, maguna sa Ginoo, what if kung kining bataa, sa future, maoy, mabitaw sa mga news, makadungog ta nga ang anak, gipatay ang inahan, no? Ang anak, gipapriso ang inahan, buhi pa ang anak ang amahan, gusto na sa anak nga kwaon ang mga manggad, kwaon ang mga katigayunan, no? What if lang kung kining bataa sa future maoy magpapriso sa imo ha, etc. Unsa ka ang atong buhaton? So my dear friends, sa pag-anhin nato sa kalibutan, beautiful gina siya. Pero in the long run, kay for sure, at the age 1 to 10, wa pa na, okay pa na, buutan pa na. Pag 11 to 20, kana, nagahi na nag-ulo. So balikan na to. Katong una siyang ni Anhi, nalipay, kaayo kitang tanan. Pero after kining mga idara, nalipay pa ba mo sa inyong mga anak? Kay for sure, ang mga batanon karon lahi na gayod, no? Mga tech children na ni sila. Suguon yung mahugas og plato, unya lang ma. Kay busy pa magduwa og Mobile Legends. Busy pa magduwa og Warcraft, no? Busy pa magunsa para diha, mag-TikTok, unya lang ma. Hangtod ang hugasan pagkabuntag na agihapon. So mga friends, pag edad og 21 to 30, naananay kagalingon nilang pamilya, nalipay pa bata sa ilahang presensya. Kita, ang atong kinabuhi, for example, doon na ba'y nalipay, sama sa gipang mention sa ato ang mga gospels, nalipay kaayo pag-ayo ang kalibutan sa pag-ani sa atong Ginoo, nalipay pud kaayo ang kalibutan, no? Sa pagdawat ni Mother Mary sa good news, no? Sa good news nga gipagdala ni Angel Gabriel. Kita, napabay nalipay sa atong edad karon. I mean, pila na ato ang edad. Pagkakita o ta sa uban kanato, malipay sila sa atong presensya. Birth. Sunod nga letter. Letter I. Sa pag-anhi sa bata, very interesting kay na iyang kinabuhi. Kinsa ka ni sa inikadako. Wa maguta kay balo kung unsa. That is why, isalig natong tanan dito sa Ginoo. Interesting kayong bataan ni. So, kaya siguro pagdakuan niya, for sure, kung puro lawyer ang nasa pamilya, naatay maghingon, sigurado lawyer po ni. Kung puro engineer, engineer po ni siguro pagdako. Kung kundi pare, kung sa ilang pamilya na mga grupo nga mga relihiyoso, mga madre, sigurado. Pero matingala ka usahay sa usa ka clan na may kalit ng tipas. No? Mga engineer, doktor, na may kalit ng pare. So very interesting. Ang atong kinabuhi, mga bilangga ka magisunan, interesting kaayo. Kinsa ka ni siya. No? Sama kang John the Baptist. Kinsa ka na si unsa ka iyang mahimo sa kalibutan. That is why, my dear friends, no? Ang atong tasatag sa kakinabuhi, interesting ni kaayo. That is why, kini ato ning ampingan. Sunod, letter R. Pagkadako sa bata, kamusta kaha ang iyang pag-respond sa giingon nato nga Word of God? Kita, sa atong edad, receptive. How do we respond to God's message? Kaya uban magud sayon-sayonon lang. No? Naraga ni uban magka-diskusyon sa organization, diskusyon sa iyang kauban sa grupo, hala, mumalhin ng pikas ng mga sekta, mumalhin na og bisan kinsa pa na diha. So kita, for example, giunsa nato, no, pagdawat sa Word of God. Take note sa kinabuhi sa Holy Family, daghan kaayong mga yangungo, adunay mga death threats, no, adunay mga gusto mo patay sa bata, adunay daghan kaayo, pero kini sila gidawat nila, no, ang ilang misyon. Gidawat nila ang gihatag nga mensahe sa atong Ginoo. Kita, sahay natay gamay nga problema, mabalhin na taglain, no?
Naatay ginagmay nga mga whatsoever, nga mga yangungo sa kinabuhi, mangluod sa Ginoo, etc., etc. Sa atong kinabuhi again, pila na ang atong edad. Tanawon nato, unsa pa kaha ang nindot nga nahimo sa banal nga Eucharistia. 10 years nagsigig simba, 20 years nagsigig simba, giunsa nato no pagdawat sa gasa nga nadawat nato sa atong banal nga Eucharistia. Letter T, dapat sa atong kinabuhi, sa atong age karon, naging true follower ta sa atong Ginoo. Sa kapanahon na nato again, daghan kayong mga ning-ulpot nga laing mga sekta. Naabata sa giyon nato nga true o tinuod nga simbahan nga gitukod mismo ni Kristo. And of course, ang pinakalas, daghan jud bego ani. Humility. No, sa ato ang birth. Again and again, let us ask ourselves, sa atong kinabuhi, kung adunay for example mo correct tungod kay naakay or naatay nahimo nga sayop, unsa man ang atong pagdawat niini. Kung pananglitan na ay tawo nga nasuko kay tungod ikaw o kita nag-drugs. Sample lang. Di ta masuko sa mga tawo nga nag-remind nato ni ana. Kay tungod kining tawhana, tinuod nga concern ka nato. Kung palanglitan, no, nakasayop ka, nakaro kayo, kung naay mo correct nimo or nato, pasalamatan nato ni sila. Kay sila ang magiingon nato nga mga TF or true friends. Again, my dear friends, ang problema sa ato karon, once nga motaas ang atong edad, gakataas pod ang atong pride. No? Gakataas pod ang atong, once nga rin matandog ang atong garbo, bisan kahibaluta nga sayop ta, mas motaas ang atong pride. That is why again and again sa atong kinabuhi, usbo na pod nako ang upotana kaniadto. Pila pa ba kabuok ang wala pa nato na pasaylo sa atong kinabuhi? Take note sa letter T, true follower. Kung naging true follower ta ni Kristo, remember kung unsa ang gisulti niya kanato, forgive your enemies 70 times, 7 times. And love thy neighbor. Take note, two greatest commandments, love God and love thy neighbor. Karon, kinsa man ako mga neighbor or neighbors? Katulong ba ako mga friends? Katulong ba ako mga relatives, mga igsuon? Dili. Apil na didto. Pag ingon niya nga love thy neighbor, apil na didto ang mga tawo nga gahatag og pasakit sa atong kinabuhi. Kanabitaw term pa lang nga makita pa lang kasiyahang nawong, maguba na ang atong adlaw, kana, apil na sa giingon ni Kristo nga love thy neighbor. Amen. Again, pila ka buok ang wala pa nato na pasaylo sa atong kasing-kasing. Iha pa. Pila? Wala. Ate Maribik? Wala. Kuya Donet? Sa imong kinabuhi, nakakabakatay tawo nga wala pa napasaylo. Then, take note, dili ta maging tinuod nga true follower ni Kristo kung sa atong kasing-kasing nagdumot pa ta pag-ayo. So therefore, my dear friends, mao ni ang ato ang paayoon nga gasa sa atong Ginoo. No, nga hinaton ta, hapit na mahuman, last day na ugma sa ato ang simbang gabi 2023. Hinaton ta no sa pagsakripisyo nato naay ngayon nato nga mubag-o sa ato. Of course, dili man na dali dayon, dili man na ora-orada, but at least kita mo struggle. Mo struggle kita no sa pagpasaylo. Struggle ta nga unta mahimo nato or mas maklaro nato ang atong giingon nga sense of mission o sense of purpose nganong kita di adinhi sa kalibutan. Amen.